What's up mga pre? It's your boy, welcome back to my channel. So ngayon, mayroon tayong task na bibigay sa atin kasi wala naman tayong ginagawa, nagre-relax lang tayo sa bahay, kain, tulog, bangon, kain, tapos tulong tayo kung paano ginagawa yung pagkukupras. Isang malaking task to para sa atin mga pre. So mga pre, tala pre, goodbye! Like a guy who could treat me right. Ang ginakuha nila, kaning medyo laya na. Inana daw kay para mao doon ay ginahimo, gina-process food para maghimog oil. Dili tong murag butong bitaw. Dili lang inana. Oh, bangag na. Oh no. Murag imuhang ex bangag na. Ang gisig na kuha. So mo na. Ready ha. Yan sama na mga pre. Mga muscle man. Ulit sa daw mi. Kaya mamakas lagi daw mi. Gutom na kayo akong mga amigoks. Sila ang junpik. Gutom na. Tara. Dala siya kahoy. Tara. Sulod ang junpik. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh. You got me singing. Way oh, way oh. You look like a guy who could treat me right. Way oh, way oh. Boy, take a chance, will you let me ride? Way oh, way oh. I could be the best thing in your life. Way oh, way oh. Maybe let's take a drive, take a drive. So, ngayon, lahi na po ang ipatrabaho ko. Magkung po ko. Katong mga lubi, na ilang ipanghakot daw. Ipang tumpok rather. Ako daw tong hakoton dire. Di o. Na. Nami dire karon so, ang katong mga lubi nga gihakot mo kanya. Salamat sa gahakot ka dito. Ayo. Gihakot mo kanya. Ibutan ha. So, buta na mo dire ang sa to mga lubi din dalo na mo dito. Tala. Sorry drive na. Dire siya dalon then manay ginahimo sa ni tonton no. Ipanaog ang mga lubi. Dire na mo to siya tumpukon tong mga gitang saka dito. So, tala hinay-hinayan na. Mga pre, nalarga. So karon, hinay sakay mi sa unan yo. Kabaw. Horsey. Trabaho horse. Grabe ka enjoyables. Di lang tani mudagan kay para di mi mga matay. Di mi mga piya. Kung driver ro. Tarungan lang nagpagbraya kay piya nito dre. So karon last na namo ning adlaw para maghakot. Hakoton na namo itong mga lubi. So hapit na tamo man. Gasugo na sila. Trabaho po dito sa Pikas. Hopefully mga pre sa galanta ni nga video, don't forget to like and subscribe for more videos. Kung hilig kang mag-adventure, mga sumisuro, laag-laag, dili lang. So pasensya na, bago pa kayo kung gusugod-sugod ng vlog. Sorry na kayo pero basta, nahinay lang.
pinaagi sa inyo ha. Daruat. Wala nga pre. Nakain mo yun sa pinakakusgang horse bow. Horse bow. Wala mga pre. Yun no? Mga ano akong driver mga pre. Hello. Suraan. No? It's suraan. Malalang ka. Ngayon mga pre, pag mag-drive daw, ang saka na yung magpahunong. Ano? Pag palarga. Yun no? Sabi ng mga karamaw language ba? What's up mga pre? Good morning mga pre! Ho! Mga pre, bilisat na kadali. Let's move it! Mga na mga pre. May bulton. Yun no? What's up mga pre? Mana lang ganyan mo ron. Pag gumot ay utang yung buwakon. Nakuha ko buwak. Yun nara. May ganyan mo na buwak. Buwak na dito na. Tara. Yun. May mga unod. Ano yung mga? Saan nagkuha mo? Buwak. Para? Pagkawag pig, kahit pagkagbaboy. Para sa baboy din na. Pwede yun eh. Sumulong. Itar buwak. Ikaw ang guro na. Ikaw nag-buwak. Daan mo na buwak ko. Yun mga pre, tara lang mga pre. So pag kumana ni buwak, butan ni dia sa as. Tara. Yun. What's up mga pre? Welcome back at Chaboyeng. So para humana itong vlog. Thank you for always supporting. Salamat kay hopefully na amoy natunan. Bis kagamay lang. Hopefully na ako na-share sa inyo. Bis kagamay lang. So diri day kani mga lubi sa akong likod.
Diya nagikan ang atong mga oil o ang mga mantika nato. So di nato napasagdaan, di nato nasayangan kaya ang mga gatrabaho pati kakapoy. So salamat kasatran guys. Don't forget to like and subscribe to my YouTube channel. God bless us all. Thank you guys. Love ya. Oops, sweet lang. Shout out day kang Jason Gitigan diya sa Zamboanga City. Shout out Jason for always supporting our vlog. Thank you sa mga nag-subscribe. Thank you kay guys. Salamat sa tanan. God bless and God bless. Thank you guys.